Paspasan sa DPWH ug pag-ayo ang naguba nga mga eskwelahan sa Northern Cebu atol sa pagtayog sa magnitude 6.9 nga linog niadtong September 30. Kini ang gipahibaw ni DPWH Secretary Vince Dizon sa iyang subling pagbisita sa Sugbo karong simanaha. Iyang gipangsusi ang lain-laing proyekto sa probinsya. Matud ni Dizon, ang DPWH ang muhimo sa construction ug repair gamit ang kapin sa 350 million pesos nga pondo sa ahensya. Target sa ahensya nga humanon ang pag-ayom-ayom ug ang construction sa dili pa magsugod ang school year 2026-2027 ug sa di pa magsugod ang ting-uwan. Base sa datos sa DepEd 7, ang linog ingon man baha nga mugna sa bagyong Tino niadtong November 4 mibilin og kapin sa 5 billion pesos nga danyos sa mga eskwelahan. Kapin sa 4,600 classrooms ang apektado sa linog ug mga aftershock. Just recently, I just signed about roughly 358 million for the rehabilitation of the schools. No? So yan, larga na yan. Sa no? Northern Cebu. Sa Northern Cebu. Kami po ang magpapagawa, no? But DepEd will have to provide us with the funding for it. Kakayanin No? po And ninyo? well, we have no choice. We just have to do it. No? Kasi kawawa yung students natin. Kasi apektado yung mga daan dito doon sa Northern Yung daan, yung mga daan, ongoing na yon, no? Ongoing na yung pagre-repair nun. And we will take advantage of the summer season